back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Tukat na to siya na amigo pa. O makuyog permi si Harvey sa canteen during sa atong vacant time. Wa naman magparamdam ang tumboy sa. Ngano ka? Ipadayon ba baka siya sa pag-eskwela, Sao? Na, si Harvey lagi makatubag ana. Naarman. Dili ba friends man mo? Kamu ganito nagkuyog dito sa bukid kita nagkita ta? Bitaw. Unya nga nung dilit naman kamoy nagkuyog karon. Kay nalingaw si Cha sa bag-o niya mga friends. Sabot-sab ko nga, wala na siya ibid-ibiran ba? Ha? Ang nakugang man mo. Imposible ba? Kamu ganito sa inyo kay ang iminyo mo sa'yo, di ba? Oh, Aw. sila. Oo sila. May mga pangandoy nga motiwas gid og eskwela. Na-miss man sad namo si Cha-Cha Kwet kay maayo maguto siya namo. Mana yung pagtuo. Nganong inana man imong gisulti? Moingon ba ka nga bati og kinaiya si Chacha? Dili oy. Ako sa itong amigo. Mayo man si Chacha good. Ganahan ko niya. Ha? Kung manguyab si Cha ni mo, sugton ba ni mo siya? Ngi! Kaluod! Magunay ming puls babay? Moabot man gid kay gayon no nga naay manguyab nako. Ay lang sa tumboy oy. Pero ang ako gyung ikasulti nga dili pa jud ko mo apil anang uyab-uyab kay magdoktora jud ko. Ako sad magmaestra ko. So, sorry nila ng mga laki. Mao gyud. Hala, cellphone nag-ring. Girls, Daddy Del. Yay! Hala! Si Daddy Del! Okay. Pag-istorya mo kay magkuha ko drinks para ninyo, okay? Hello, Daddy! Hi, Daddy Del! Hello. How are you, mga angels? Si Aliyah, Daddy, ni samot og gwapa, ni puti pa gid og maayo, Daddy. Yes, ako na nakita. Parehas mong duha nga looking good and pretty. Kinsay mo na nahalin? Yung totoo, ay kalimot pasok ko si Lord sa bata nga bakakon. Maong sulti ko ninyo sa tinuod. Ang tinuod, wagi mahalin namong duha ni Ada, Daddy. Kay dili man open ang among mga heart para mo dawat og mga lalaki this time. Kay wa mi laing gimahal og mahalon pagyud kun dili ang among pag-eskwela og ang among dream nga mahimog yung mga professionals. And besides, it's only you that we love kay love man sad minimo. Oh, how sweet. Kanindot paminaw sa tubag sa mga inosente. Daddy Del, Yes, Alia? ikaw ra gyud ang among mahalon sa tibuok namong kinabuhi. Milagro nga da. Nauntuhan kag mata. Milagro kayo da. Naniguro ko pahuway kay nagplano ko nga mamauli tag Cebu. Oh, Oh, doaw na to ang mga bata. Gabi nagkasulti mi. Nanawag man ko nila. Kimingaw may nukog kalit ka eh. Og sa samang higayon, mura man nukog. Gibati og kakulba. Kakulba nga gipaluyuhan og kahadlok. Og na ang kaikog sa pagpakikita. Mangugma, magpasibota. Gusto na ko makakita nilang duha. mhm, Ug aron dili sad nga mausik ang atong panahon ba sa pag-adto dito. Ato na lang sa niyang gahinan og kuan kining oras sa pagduaw ang uban natong mga natabangan sa ubang mga dapit dito sa atong lugar. Nahibaw ko naghinam-hinam sa to sila nga atong malili dito. Sakto yun, sakto yun. Ay, hinay, ay. Hinay kayo. Mas ko.
Da kasugaw eh. Piho. Timing ikaw. Nakisiguro ko nga mo ambak to sa kalipay si Aliyah. Ini kakita ni mo. Time pa, nga nung nakaingon magkaana. Abi ni mo gaw. Ano ni? May gihangyo mo dito. May gihangyo to na ako. Tagpaod na ganito pero nalimot pa hinuon ko tungod sa atong pagkabisi ba. Nagchato na ako. What? Kano saan mo magsugod og chat-chat si Aliyah? Wait. Miingon dito ka. Nga taod-taod na, di ba? Oh, and what's the big deal, gaw? Kinahanglan bang himuong issue ang pagchat-chat na mo ni Aliyah? Nakaya mo sa kong number ang bata, maong akong gitagaan. Mao ba? Oh, Kung tinuod ba gani na, please tabangin noon ko be. Sa pagtambag atong bata. Nga dili gid magpatagagamit sa cellphone. Haba? Lahi na ang kalibutan nga ilang gipuy-an karon ni Ada. Nana sila may butang sa lugar diin. Naglibot ang tentasyon. Mga teenagers karon init og dugo. Og wa matago nato nga lahi ang batasan o kultura nga namatan nila ni Aliyah. Dili question para nila kung magminyaw sila sa'yo. Simba ko lang. Dili na ito mahibawan. Magkasugat niya sila mga tao o mga batanon nga parehas nila. O niya arisgado nga manguyab. Kay obvious yun baya kayo nga maayo og dagway ka na si Aliyah, di ba? Kaibganan. Gani. Si Bako rin ikaw. Simba ko. Naon niya arisgado manguyab niya. Bisag sa cellphone lang. Patay na ko, ana. Ha? Ganong ikaw may mamatay. O ganong kinahanglan mangyud nga mamatay ka? O sa may rason? Ganong mamatay ka? Sorry. Ganong. Ano sa man? Naligas. Ha? Naslide lang akong dila, ok. Ay, itong hataging bating kahulugan. Unsa man kay. Imong dila siguro. Tingali, ikaw ang kagsaging ganiha. Kakaon kag panit mo to na slide. Matikaon. Matikaon. Ay, ang buot ako ipasabot ba? Ano sa man? Nga kuan, nga mao'y mamatay, mao ang kuan kanang damgo o pangandoy. Oh, ang ilang pangandoy og damgo nila ni Aliyah. Nga kuan, makahuman gyud sa pag-eskwela. Kung mabuang na niya siya uyab-uyab, di ba? Malibot ako ipasabot. Yun niya, magkunta kayo mo, no? Oo. Taon, palihog lang ayaw tao kalimot sa pagkuan niya. Sa man? Paghatag niya sa mga maayong tambag. Tambag yung taon gaw. BSI. Bisay. Bangag sa ilong. Makalaong giga na gaw. Akong lipat tambag na. mayug ko. Muhangyo ka man akong sa dili gaw. Naasa kong kasing-kasing ang dakong tinguha sa paghiyag yun ni Aliyah. Ano dili masimangat to sa kanang kapakyasan ng tanan. Ang tanan yun mo mga paningkamot nga ano bang gitambayayungan sa ninyong duha ni Auntie Merced. Diba? Nitambayayong yun mo. Mao nga, laumi gaw. Laumi, ya kung unsa man kadako ang imong tinguha aron dili mawa sa sama sa buwa ba ang tanan nimong pagsakripisyo para gyud mahawas ang mga kabus nga parehas ni Aliyah ngadto sa kalisod, sa kalisdanan. Na ako gaw. Ya kanunay, naa si mong luyo. Salamat kay gaw. Oo. Daghang kay salamat. Dako gid kay nga ako magsalig nimo. Kaon kay sud sa daghang higayon, ako na matud-an gyud ang imong pagka dunagi baruganan. Kana gaw. Kay sultihan di ka gaw. Ang imong advokasya, akong advokasya. Ang imong misyon, akong misyon. Imo kong kabangag sa ilong. Ang imong kalipay, ako sa kalipay gaw. Ang imong garbo, akong garbo. Maong kanunay ginakong ampingan ang imong pagbati. Ngan nga, mao o usara ang dugo nga naglatay sa atong kaugatan. Salamat gaw. Imong kabangag sa ilong. Hilom da gaw bangag sa ilong. Pero sa kato imong giingon, Ano man? gagihangyo ni Aliyah nimo. Nga tudluan ko na nako siya kung unsaon pag-vlog. Unsa? Vlogging mag-vlogging. Gusto mag-vlogger. Tawa mo ka. Sabi ka tawa na. Sus, abi wala ko kung sa iyang gipangayo nimo eh. Na, narelieve na ka gaw. Na, narelieve ka na.
Aw. Kay gini ha, gawas mo ng polluted di mo ko nauna, di ba? Ikaw ra. Bati mo gina ko. At first ba, di ba? Bantay ka sa imong pagtuo ba sa dihang giingnan ka nga mitchat na ko sa Aliyah. O sa ano? Tinood no? Yes. Daan pa ko. Dili ko mamakat. Pero mabasol ba ko nimo? Ha? Makabasol ka ba ako? Nalimot ka sa gibuhian nimong pong sa nangaging mga adlaw? Nga kung nahitabo pa nga nahingkod ang pangidaron ni Aliyah, imugid siyang Ay, erase. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!